Human sa trahedya sa Binaliw, laing nitumaw karon nga problema kung asa ilabay ang atong mga basura. Butang nga giatubang sa mga lokal nga kagamhanan sa nagkalain-laing syudad ug lungsod sa Sugbo. Human nga nawad-an og labayanan ang Cebu City, temporaryo usa nga gilabay ang mga basura sa Asian Energy Landfill sa Barangay Polog sa lungsod sa Konsolasyon. Apan, usa lang kini ka 30-day temporary agreement tali sa duha ka LGU nga mapupo sa Pebrero 11, 2026. Tungod kay nagkaduol na ang deadline ni ining temporaryong landfill, dali nga nangita si Archival og laing pasilidad nga kalabayan og basura. Now we're negotiating with other sites. We're negotiating the three. So kay ang konsolasyon labayanan magud sa uban sa mga LGUs would be the Bugo, the other one would be Minglanilla, and the other one is Logginsan. Yes, Logginsan. Tungod sa hagit nga giatubang karon sa Cebu City ug mga kalungsuran, milusad ang Kapitolyo og usa ka coordination meeting karong Huwebes, Enero 22, kauban si DENR Secretary Rafael Lotilio, mga mayor sa Sugbo ug uban pang mga ahensya aron tukion kung asa nga mga lungsod ang adunay sanitary landfill nga pwede mahimong sunod nga solid waste facility. Kanang tungod sa situation sa Binaliw, explore og sa options mga matabangan ang pag-resolve sa issue. Temporarily, murag kinahanglan gitag na atay murag matawag nato nga asa kisay mo-absorb ang basura sa Cebu City. Considering nga ang landfill sa Binaliw medyo may problema sa pagkakaroon. Nagkanayon ang nangu sa buhatan sa Provincial Environment and Natural Resources, Rodel Bontuyan, nga sa pagkakaroon wala pay definite nga solusyon o desisyon nga nakabot atol sa meeting. Sa pagkutlo sab ni ining balita, mipagawas sab og pamahayag si Minglanilla Mayor Rajiv Enad nga nagdumili kini sa negotiation nga himuong labayanan ang Minglanilla sa Cebu City. So, nothing definite pa. Daghan factors gi-consider, no? Ang distance, traffic in going to the landfill ni hatod sa basura from Cebu City, ang host community, ang impact sa water. Usasab sa mga syudad nga nagatubang sa susamang hagit, mao ang Mandawi, nga usasab sa mga LGU nga tiglabayan og basura sa Binaliw landfill. Ang Mandawi City, kasamtangang mibalhin silang basura sa Mandawi Green Learning Park sa Barangay Umapad. Diin makita ang kadaghan sa basura nga nagtipunog sa maong bakanting luna. Gani, tungod kay temporaryo lang kini nga solusyon, nagpadayon sab og pagpangita si Mandawi City Mayor Jonky Uwano og laing tambakanan sa ilang basura, susama siyang koordinasyon sa Aloginsan ug Naga LGU. Gikonpirmar sa Mandawi City Public Information Office karong adlaw nga wala pay desisyon si Uwano tali sa iyang koordinasyon kabahin niini. Sa susamang bahin, mipadayag sab si Governor Pamela Baricuatro nga padayon sabang ilang pagpangita og long-term solution. Usa niini ang posibleng pagtukod og kaugalingong waste to energy facility. Long-term, but immediate action nato, but on the works naman ang atong WTE. Yeah, so they're waiting for me because we will think about the WTE facility here. Yeah, so it's going to be a high-end facility. Kini si Liza May Piñaranda, alang sa May TV, Cebu.